Mayong hapon ug daghang salamat sa pagsunod Cebu ug kadibukang Central Visayas. Maupay nagkulob sa inyong atanan diya sa Eastern Visayas. Ug mayong hapon usab sa atong mga kapusong bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Sa dakbayan sa Talisay, adunay 7 ka mga lalaki ang gisikop sa kapulisan human gialarmang mga armado. Gani matag usa kanila nakuhaan og mga armas. Gisusi pahinuon kung konektado ba ang mga dinakpan sa usa ka lokal nga opisyal. Siluan meron din sa report. Gidala sa Talisay City Police Station Biyernes sa hapon kining 7 ka mga lalaki human gialarmang armado. Usa sa mga molupyo sa manang uno tabunok Talisay ang nagpakitabang sa Talisay City Police tungod sa gingong presensya sa mga armadong tao. Nakapakita hinuon og mga lisensya sa armas ang naasoy mga lalaki. Giila sila nga sila si Domingo del Campo, 45 anyos, Richard Monsanto, 41 anyos, Raychan Rodriguez, 31 anyos, Dexter Noynay, 43 anyos, Jose Winnie Coronel, 44 anyos, Feljun Idano, 27 anyos, ug Arvin Castro, 40 anyos. Dito man sila naigo sa Section 31 which is permit to carry. Wala sila napakita na permit to carry. Mao na hold sa namo ang ilhang kanang mga armas. Naa sila under sa Talisay Police Station ron. Ang 7 ka mga dinakpan nagpailang pulos molupyo sa Villa Mariquita, Lahog, Dakbayan sa Sugbo. Tagsa-tagsa usab silang nakuhaan o caliber 40 o caliber 45 pistol nga daghang mga bala. Meron silang license to own and possess firearms, and may pinakita silang letter order. So that's why what we're doing now is we are coordinating with the AFP para doon sa coverage ng nila ng letter order. Ang mga suspitsado nagdumili pagluwat o pamahayag. Wala mo side, ang ilaharang side, among makuha sa inyo, wala mo side. Samtang ang kapulisan di pa usab makasiguro kung matawag ba nga private armed group ang mga dinakpan o kung konektado ba sila sa usa ka local politician. Yan ang titingnan natin, ma'am. Titingnan natin yung papel na yan, and then we're going to coordinate with the armed forces. Luwad Marondina, Balitang Bisdak.